Sa pagpahigayon og caravan of provincial government services karong tuiga, iapod-apod sa Kapitolyo ang mga bagong ambulansya ngadto sa provincial ug district hospitals nga gidumala sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Kinatibuk ang 20 ka mga ambulansya ang ipalit sa Kapitolyo nga iapod-apod sa mga ospital, tagduha alang sa upat ka provincial hospitals ug tagsa alang sa 12 ka district hospitals. Migasto ang probinsya sa Sugbo og dulan 42 milyones ka pesos alang sa pagpalit sa mga bag-ong ambulansya nga nagkantidad kini og hapit 2.1 milyones ka pesos ang usa. Ang matag ambulansya hitsas na sa gikinahanglan nga mga ekipo sama sa defibrillators, oxygen, stretcher, nebulizer, sphygmomanometer, stethoscope, thermometer, blood glucose meter, resuscitators, suction machines, communication device ug uban pa na mao'y requirements sa Department of Health alang sa mga ambulansya nga gigamit sa mga ospital. Atol sa bago lang nga caravan of provincial government services dito sa Tercero Distrito nga gipahigayon sa dakbayan sa Toledo, gitugyan sa mga opisyal sa Kapitolyo pinanguluhan ni Gov. Gwen Garcia ang duha ka bagong mga ambulansya ngadto sa Balamban Provincial Hospital. Aduna usab tagsa nga ambulansya nga gihatag alang sa Barili District Hospital, Jose Maria Borromeo Memorial District Hospital sa Pinamungahan ug Tuburan District Hospital. Kaniadtong Marso 4 atol sa pagbukas sa caravan karong tuiga dito sa 4 distrito sa lungsod sa Tubuelan, gitugyan usab sa Kapitolyo ang duha ka ambulansya alang sa Provincial Hospital sa Dakbayan sa Bugo, tagsa alang sa Daan Bantayan District Hospital ug kaniadtong Marso 5 sa Bantayan Island District Hospital. Atol sa caravan usab sa 5 distrito kaniadtong Marso 8, 9 ug 10, duha ka ambulansya ang gitugyan ngadto sa Provincial Hospital sa Dakbayan sa Danau ug tagsa alang sa Juan B. Dosado Memorial Hospital sa lungsod sa Sugod ug Ricardo Maningo Memorial Hospital sa Isla sa Camotes. Sa iyang pakigpulong, gipasalig sa gobernador nga magpadayon ang iyang pagpangalagad nga way paglubad alang sa Sugbo ug sa mga Sugbuanon. Karong hugna sa caravan, nakadawat usab ang mga district winners sa Sugbusog sa estasyonan ug bagong police patrol cars. Sa Tercero Distrito, ang Balamban Police Station may midaog sa district level ug ilang gidawat ang ilang bagong police patrol car nga nagkantidad og 1.2 milyones ka pesos. Magamit kini sa kapulisan aron mas epektibo pa ang ilang pagserbisyo sa katawhan. I thank the Honorable Governor in behalf of the almost 3,000 men and women of Cebu PPO for including us, Team CPPO, in almost all the programs of the provincial government. For your information, we are getting a total of 8 brand new pickups to be utilized by the Cebu Police Provincial Office out of the Sugbusog program. So we anticipate more help as we go on participating in the upcoming programs of the province. Ma'am, we assure you in behalf of the Team CPPO that we'll always be behind all your programs and projects, and we continue to serve and protect the people of Cebu. Uban sa taho ni Sheila Gravines, Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.